Paul! Uy! Ano ba ang gagyang ka? Log! Wait. Ikaw, berhil yung gamay. Balil yung nagamay. Ah, tanawa ako may nakahuman og pulis.
Itlog lakwa. Uy, plato ninyo, pero mga ano mo. Bihungot sa rice kausa. Dali. Dali. Kamu ni panis. Itlog lakwa. Ako pa si Marwan. Charlie? Naghapit ba sa kanya? Ako, ginatuig butang sa piso ko. Ako pa